Tiyaw nga gamay pa man na. Tiyaw nga namunga na gamay pa man na. Namungan ako ng okra. Tiyaw nga na pa man ng kagagmay. Ang rarapang daliya ka, Jo. Tiyaw. Wala, Nagbunga sa mga gagmay, oh. Hala, makalipay, guys, Oh, tara mga gagmay, wala na bunga. Harap pa silang kagagmay, pero po. namunga na. Hala, ginuo ko. Mapamanay pag... Kuha, namunga naman da, Jun. Namatay, dito ba yun? Huwag makadako. Namunga na da, Jun. Duha ka bak namatay. Himala pa, Jun, eh. Mapagani pagtubo, isa pagani nakadangaw, oh. Nanay bunga ng isang kuto. Pero may daghan sa bunga, oh. Pariha. Ano kanya, oh, tulo. Diri tulo. Alarang kuyawa ka, Jo, sa Yeah, Jo. tulo. Ang tulo po diri, oh. Ana, namunga na tarante. Sa Jo ka, Jo, ta nakakaon. Hasta rin gamay, oh. Asa gamay na pa yung nanay usas ang bunga. Hala, ginuo ko. Kuyawa. Parang sa Nagkiring dito Juha pa ka, dito, Jo. Parang ganyan sa Juha nila namunga. Nanay ning sanggutoy nga bunga. Kari gani, oh. Sa gamay pa kayo. Gamay pa, nanay bunga. Hala, tiyaw baga, Jud. Hindi man lang punta makatuo sa tuang makita. O, nga na pa sila kagagmay, guys. Namunga na sila. Makalipay ka, Jo. Hi, guys. Majong hapon. Padong may karon sa minteryo. Karon rami mang nagkut kay. Namunga na. Namunga na tanan man. Ay mga bungang gagmay. Karon rami managkut kay. Hindi na makigdungan ugma kay nagtaw ugma. Kamuta ng tagas. Agoy, sa Juday tada na makakaon da ng Uno tayo giring. waman ta na bunuhi sa Juman ang bunga. Tinga gani kung ano na nagpungpong. Makerat na naman punta. Kuya wa, wala pa kagagma dyan munga na. Di man na nato nakuha ay dito si babang Hilati, kuwan. Lindo to glahe, lindo to pinili. Ha? Lindo to. Pinangay na mo na dito sa babang. Natag na ng Christina. Tiyab kasi nga na nakagagma dyan dyan. Nanay bunga. Makakaon ako sa simana na ako nang anamon. Hindi na makadagan kay karabuntag ng kanong granay bunga. Sa Juhan yung bunga. Depesa. Hindi ka katuo. Tinga gani ko tatanong ko ano may nagpungpong si babaw. Bunga gidi ay abi na ko bunso. Anan gidra pa sila? Wala nangahulog na pagliso eh. Nasa to ning lagubo? Jesus sa nangahagbang pag mga bunga sa kuano, chisnat, tagliso. Oo, nang lupad Di man. ah. Ha? Di ah. Pero nang lupad na sila alam. Gamo pong sibuyas guys, nakapanakot na midani. Kuha mig tag-isa ka dahon kada punuan. Tambok na tanawa na mo kadkad mo gani mo sa kuya buno. Tambok. Dahagi pinangutan na sa kunya abuno dani mo man ni abunuhi. Ngaran ning gipang puli sa katong nay mga buwak. At bunga sa tista dagkahilog po doy. Ngaran dahang bunga din sa pangatagak. Hindi naman ang tanong na yun. Di ah. Diyan liso mararabanig man eh. Hanggang sa pamantahon kage. Magkariday guys sa din gipang sipi-sipi. Na isa raman ni kapunuan na gipang sipi-sipi kaya may mga salingsing food. Paraghanan na food ba? Imported kuno na nga snake plant. Medyo ko makatuo. Sahang nakitaan. Hindi ka makatuwa ng bunga. Hindi ko makatuo ngay nga napakadaka umunga na. Harap pang kagagmay umunga da. Iyawa. Sabihin, surti day na nga tang pagtanom diha kasi juta makakain. Ipasiga lagi ni mo daag suga. Malangan,
Yaw yun, itong dadaan ka ba? Sige na. Hindi na mo balik. Dito na nagputan. Kaya ginadaan direct. Ah, dagan na kanig tao nga. Nakakitaw. Samot na ni Ukma. Yung parking pa naman yata. Kahit magpanggatag buwak. Sa tama malit og buwak danira. Buwa ko. Yung parking yun, nagbahan na nakabutan mo. Parking nga ako dito. Naok sa muna, ako yung parking dito, bawal eh. Yan, dadang kandila yan oh. Nana may kandila. Pamalit mo bulak yan. Nana may kandila. Palingkuran sa slula di hagis daplin. Ano na? 400. Ha? Ano eh? Pinahulan. Yung mga pinahulan. 100 na? 200. Wait, tag 150? 200 daw. 100. Di 150? 100 kilos. Malag bulak ro no? Ay, kita nila. Kana rin jawiran una. Anong giyawiran din mo? Kana. Sila. Nana may kandila. Nakapalit na mi guys. So, buwak. Buwak. Bulak. Upat ra ka buka mo ang gipalit. Dari rami na malit sa merkado. Kuan guys, buwak kay mahal man kadto dito. Ano naman dari kinay kuan ba? Mangita putag namilami nga buwak ba kay kasarap ito kamuhatag sa katuig. Madyo naman malitay pud sila nga tagaan po nato lami nga buwak. Mahal ang buwak ron. Pinakabarato 150. Sabuan na sila danis kalibutan. At nagyapon silang di pa pahalagahan. Magyapon nato sila makalimti ba? Daghan nagtao, bisag kuan pa karon. 31 pa. Bisag sa rami kay ug mao makita sabay bis mga daghang katawhan. Mama. Si mama, maglisod si mama kay kuan na ra ba tumulakaw. Mao nang kauna-una laman mi guys pero daghan naman po nang kuan nang duaw. Meron itong kipasigaan to. May ngit-ngit na yun. Mahal naman inog mga buwak guys. Si mamag sige yan na ready ang guys uwat. Tulit! Kami rin ingat to sa merkado. Nakamit eh. Dila. Nana. Alit, ano ulit? Ali, kamulog lagi na sa. Hara sila. Padito. Karisan doon. Kinsay makatuwas Nay misa. Ginoo makini ang lungsod gani Ato may dadto sa kan guys. Pitas. Si mama nara dadto kini nga tinog misa. Kabayot di magsindi ka. Mana kabayo? Kabayo. Kakuan ba? Tingan na tugi. Diyan. wala man nato matino Asa to? Kalulo ni yung Victoria. Ay, sa daan. Na mga sagihanan matumban na nagmisa. Tabunan mo. Taragis bayot kay Elton ba? Ano kandila o pa? Nana?
Ay dong, kumusta na ka diha? Gwapo ra ba dyan yung pataas? Sayang ka jo. 16 man dyan edad na matay gino. Nara, Jan Albert, kato yung mga amigo. Kadua ra mo iyan. Mura ba na yung mong kaduwa sa unang pusil-pusil mo? Kuan man ni siya guys, na dinggi. Ang katong dadto, gipusil to, gipatay to. Kato si Jan, ay si Elton. Kanina dinggi ni siya, kakuan na ni Gian ni Jahang bisprin. Hala, nasunog lagi. Wata nakapamintal karong tuiga pa. Na busy man good mi guys, na tumigbuhol, wa na may time nakapamintal. Tulog lagi. Di gituyo na para kuan, para Dili mag-wildfire. Kay kami may tigpapintal dani kada tuig ginsa kan na timing man nga niya tumigbuhol. Wa na may nakapamintal. Pero di pa man kadyo ko ano. buhos din. Mo ni ilang ka ninuan sana ninuno Muna pinakalolo no. Ginikanan nila ni Lola. Donal. Ginikanan ni Papa. Masunog. Ano ba wa? Bete. Nagdadala lang ikang electric pan. Ini. Electric pan na nimo imong lola. Ay dong ano, dia. Unsa ni pagpandar? Kanang one good. So sa gidjang electric pan. Number 3. Nanundog lagi ka gupit ni Papa. Mas arangan man ko ani tanaw mo siya murag lamba. Muna Dadap mo electric pan. Donal. Julio Donal, Don Julio. Lolo. Kabot ka wa. Lolo ni Papa ni. Kabot ka wa. Nakabot ka. Wag yung kabot sa kong lolo. Sabi kong nakabot ka kay karang taon naman gud ka. Tanaw ay. Tawad jud. Saban sa kadani so nga namudyo dani. Nasunog man ni uy. Suyo gini pero madaling. Asa kisa pibot ng bulak day. Kana sila. Duha di ay Si Atiliana, si Bernardino, si Ernesto, si William. Maglindot mo sa isa lagi. Ernesto mo ni Papa nila ni Eric. Bernardino. Papa nila lolo. Papa. Mag-asawa na si Atiliana ug si Bernardino. Then William. Lindot mo sa ko nilo. Awag yan sa nindot. Biton din. Namili pa bulak. Parehas raman na. Imo pa man pili-pilion, parehas raman na buwak. Pili dahil siya kasay nindot. Imo ijang yatag ijang lola. Kanas William pakinsa na. Anak ni Quinting. Kinamangura no? Kinamagwangan. Ambot kinamura namatay mo na ba? Mga bukag-bukag na ni pang sagol-sagol. Sarap kandila niya. Sa Tijina may nagpasagulan ni kay luoy mo lang. Sa Tijina ay nagkuan mo na niya. Promotor. May promotor. Siya may promotor mo tong Papa. Napatupat ka kandila kay upat man sila. Pila dagan ako na. Ay sa dakong krus na uba. Upat man sila. Nakulang na gud na. Ang palit ang tagdugang dato sa Dakang Cruz. Tipira kay kausara mo muata. Tako. Ito kamkamon man ang Singon hinay. Hinay di ay. kay kasod. Hinay di ay. Mura niya akong pananggal sa eskwelahan ug mura nag-impierno dito init kayo. Hindi pwede kay masunog ang bulak. Ladyo-ladyo gamay. Kanunan ko Ato lang anaon kaya ang mata. quick. Kano, Justina. Kuha na siya guys. Asawa na sa igso ni Papa. Justina Donal. Sige.
Lupiksyan ni gisimot. Murag yung sakit di sa Pilipino, baho na nga eh. Ano di ay? Pintal, tanga. Hindi mo pa magawiran. Nahugaw. Ang kinayo rabon. Ato ba kapapang Jennifer? Sup ito, Pinakatutanga naman di ay. Madlo ka dito. Nay mamap dito. Dito naman ka makina ko naman dito. Dito rin nakisindihan. Sa dakang cross? Luoy po, dali na doon. Dito rin Kailangan naman diyan. Ay, sa dakang cross na lang. Maglik man to dito kay awaaw. Dito sa pinakatumod. Medyo tawanan dyan. Maglik sa kahit Ani si Papay bali na mo puhon. 07B. Nanagi sa taas oh. Nanagi naka andam sa daso reserve. Tara. Hindi nga lang. Kulang ang kita ka pula. Lima man sa mo kay usara Sa bilin. dakong cross na lang, kaya man mo mga Dakong to. cross na lang. Sa dakong cross ni tanan ito mo dito. Gamit ya. Pupusa. Uban sa ilang kanon ug sa mga anghel, nagadahi kami kanimo sa dili mao ang kalis sa akong dugo sa pag-uugtod na nakasabutan. Ang dugo ay mula alang kaninyo galag sa tanan ng tao, aron ang mga sala papasaya. Buhatan ini, aron paghando kanato. Lingkod sa na karijot. Tapos ang wato dyan dyan, ako apas tricycle. Sarado. Suroy-suroy mi dari sa kuan guys, siwol. Dengan kajot to, dengan kajot mga sakjanan. May mga kotse di kotse sila eh. Kotse liyo. Dengan kajot kauro no. Dahil lang magpisto. Ako mo mo pistuhan rin. Ang bentaw. Dito palitan ng ge. Kahit kung saglami. Asa man? Diha? Tuyok ganito. Masa na yung ipangita? Nangita mo ba? Ano, gina mangitam takwa kaya tanang naalis ng pagtao naaman. Tanang wala. Right. Alam mo si DY? Ilang is DY gate? Ha? Dili siya dili. Asa rin si DY? Mutuyok pa ta? Asa dapit to duwa kayo kay baw? Masa dapat mo taljok? Direktor jok rata? Oh, dili ka mali. Ani o sa food hub. Ah, dire ay ko no. Dire ge. Dire ani. Oh, asa dito? Ah, sa Pikas. Oy! Gawgo mo? Sa ba ato ano ba? Bisa ka sa magkita gawa. Murag talimokon ay murag takbayang yate. Ha? Driver. Diyan katrupang basag tae. Ah, takoyaki day ija. Takoyaki mo ge. Si waki ka no. Dali na sa pa yung isabot-sabutan. Sabot-sabot na sila uy.
Pagdali na. Uy! Kulit yan siya. Marwabay. Intakas. Uy, asa ka. Butang. Yung bata. Bugo yan yung bata. Takasan mo. Bye. Uy, Para mo, bata. Bata di mo? Na-itlog mo? Quick ako ah. Sa bata. Nagpila ng itlog sa tiki, bay. Tolo 20 lang. 20. Pila ka ba? Kunom? Tulo lang. Tulo lang? Kanan ako tempura po. Sagol. Tempura pa ako ha. Tamis mo sa bata sa? Tapos ng kamama. Mula ang bata. Gamay Naoy, lang ibutang. ito ay ito sa iyang kuan, ay naog sa tricycle. Gamay ra ibot na kay bawal lang sa tamis kay diabetes. Gamay ra gani. Karon naman po. Tagsarabitaw. Playback lang sa Midari guys. Libak tay. Kantag mais. Sweet corn. Nagibutang nga ng cheese o condense. Hindi na lang pa kainit pa. Kaya na lang kainit. Anya ra mamulis Sa kamanok. Sa kamanok. Uloon. Mila manok dai. Nga pun kwarta di mang libre. Gon, mo nagikoy pagit mo. Dai so kilo ba? Hindi ko mukha naman eh. Pili ito pili. Dali. Kanang unod. Liag aho ka rin. 20 gani. Kanahan na liag. Ayun ang liog, liog Liog mo aho be. ah. Kani? Pakpak. Dili putos ni dai. Kani mo liog. Oh. Ganahan mo kung liog. Ito plastic dai. Ilan mo kamok tulo-tulo? Tulo? Di ko mukha lagi manok. Isaw imo. Isa 20 ba isa sa? Pila ka manok? 100 na lang ako. Ginamot 5, 100. Puso? 160. Para 100. Kamama, unod tong kamama. Oh. Mino. Mainom. Inom ka. Oh. Asa na palupit. Magkadungog lig kami kasa. Diyos ako, Jis. Diyos. Dua magaho ah. Ha? Dua. Ano lagi mo katingon? Duho rin niya yung gitar. Ayos ko ah. Balabido, nawan ni. Ngano di ang naong? Mawag na siya ijang mama tambot na. Ikaw na ni siya ijang mama. Halos na hindi napakanon.